Bisan ang mga partner agencies nakadayig og nibilib sa pamunuan sa Kapitolyo Probinsyal ubos sa liderato ni Governor Bambi Emmanuel. Kaabag sa kalambuan sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental ang kadagkuan gikan sa Junior Chamber International kun JCI, Jaime V. Ong Pen Foundation Incorporated kun JVOFI ug Philip Morris Fortune Tobacco Corporation kun PMFTC. Kinsa mibilib sa walay kinutubang paghatod serbisyo sa panggamahanang probinsya hilabi na ang pagbaton sa resiliency. Atol sa malampusong blessing ug turnover niadtong Mayo 24, 2021 sa bagong pasilidad nga temporaryong Provincial Health Office. Nakadayig ang mga dinapit nga bisita nga sila JCI Project Chairman Manila, Mr. William Namuco, ug Corporate Affairs Officer sa Jaime V. Ong Pen Foundation Incorporated, Attorney Cancio Nicanor Giboni Jr. sa kalig-on sa panggamahanang probinsya ubos sa administrasyon ni Governor Bambi. Duyog sa kalipay ni Governor Bambi, kinasing-kasing nga nagpaabot si JCI Project Chairman Manila, Mr. William Namuco sa iyang mensahe nga giisip nga oportunidad ang pagtabang sa lalawigan sa Misamis Oriental. Pinaagi niini nga gambalay nga mikantidad og 2.2 million pesos. Mihatag sabang JCI sa pipila ka mga mihuras nga magamit sa mga opisina sama sa fire extinguishers, ream sa band paper ug uban pa. About resilience, no? If something happens to us, if we fall down, we will only rise better and higher. So if you saw the video kanina, I was surprised. There's already a plan for a permanent PHO office and it's bigger and better. Si JVOFI Corporate Affairs Officer Attorney Cancio Nicanor Giboni Jr. nagkanayon mahitungod na sa resiliency sa MISOR nga ehemplo gayud kini aron mapaabot sa tanan nga sa panahon nga madamag angay lang nga mobarog og balik og makapadayon. So it's an honor to be here to share sa resiliency sa province of Misamis Oriental. In fact, as the old saying goes, it's not how many times you fall down, but it's how many times you stand up after falling down. Bisan si Board Member Nancy Madhos isip Chairwoman sa Committee on Health and Sanitation, mipadayag sa iyang kalipay nga luyuman sa mga pagsulay nga naagian o kasamtangang gisagubang. Nagpabiling mihatod sa mga batakang serbisyo ang tibuok puwersa sa PHO MISOR. Mihatag sab kini sa iyang pagdasig ngadto sa tanan nga magpabiling kusgan og puno sa pagtuo. Kana mga igsuon nagpailalamang nga dili kita mahadlok kay usahay ma-overridden kita sa atong fear and anxiety. Tsaka kayang kanta, no? Nga, God is smiling at our birth because we have a life-given purpose. So padayon kita sa tagsa-tagsa nato kabuluhaton sa PHO, matamo ang frontliners namo. Nagsandig usab kami sa among kabalaka ng pandemya. Nagasalig kami kaninyo. Si Governor Bambi makanunayong nagpasalamat sa tanang miabag sa PHO, sama na lang sa mga dinapit nga bisita, lakip na sa tanang buwatan sa Kapitolyo Probinsyal sa pagbatok niining nagkalain-laing pagsulay, apan mas gipili sa iyang panggamahanan nga dili mawadan og paglaom, padayon nga mobarog og muhatod og serbisyo sa kinabag-an. Kauban si Mark Parehas sa kamera, ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.